Okay, good evening. Ang gabi sa tanan ng mga viewers, listeners, supporters of this program, no? Sa tanan nga mga maabdan ni ini nga sibya or platform. May gabi kaninyong tanan. May buntag kung diin man kamo nga dapit sa lain-lain nga dapit sa kalibutan. So, I hope you are in the best of everything. Financially, emotionally, spiritually, physically. But then, kung doon na tayo mga problema, anang mga butanga, hinaot nga kana sulbad lamang no, uban sa grasya tabang sa Ginoo. So, niining kagabion, magtuon na usab kita og usa ka topiko nga makaapekto sa ato ang kinabuhi. Naguluhan kini og Christian behavior, mga dear viewers, dear listeners. So, nini kagabion, before ta mo tackle ni ini, mag-discuss, mag-ampo usa kita mga kaigsuonan. Amahan nga balaan, ikaw ang amo ang Dios, maluluyon, mahigugmaon, ginadayeg ikaw namo. We give glory and honor unto your holy name because our God, our Savior and friend is coming. Bless us tonight as we discuss this important issue or topic which could affect our lives. Bless our viewers. May you will touch them, empower them, enlighten their minds. And if they are not feeling well, O Lord, if they are sick, may you will touch their bodies and they will be healed. If they are facing financial problems, may you will provide them. And oh Father in heaven, if they are weak spiritually, please strengthen, encourage them. Oh Father, your blessings will be upon them and us as well. May we can finish our discussion tonight with thy blessings. Bless our supporters, our friends who are watching online. Help them also to share this good news to others. Thank you, O Father, for answering us. Forgive us from our sins. And thank you for Jesus Christ who died for us on the cross. Amen. Okay? So, atong topic, what does the Bible say about Christian behavior? So, question ni siya mga kaigsuunan. So, it needs an answer. Unsa man di ay ang giingon sa Biblia may tungod sa kinaiya or pamatasan sa usa ka Kristohanon. Okay? So, a Christian behavior, the lifestyle of a follower of God, arises as a grateful response to God's magnificent salvation through Christ. Paul appeals to all Christians. So, kini di ay Kristohanong kinaiya, mao di ay ni siya ang estilos mga buhi sa usa ka sumulunod sa Dios. Kung moingon ka nga you are a Christian, so you are a follower of God. So, kay follower ka sa Dios, kini gawas or makita nga ikaw mapasalamaton ka sa Dios, na usa ka Dios nga dunay dako nga gi-offer makatilingala nga kaluwasan pinaagi kay Kristo. Si Pablo nag-ingon siya sa Romans 12:1 and 2. I am using the New International Version. Ingon diri, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove which is that good and acceptable and perfect will of God. Si Apostol Pablo, nag-ingon siya, naghangyo siya sa tanang mga Kristohanon. Ingon siya dili, ako nagahangyo kaninyo, mga kaigsuunan, pinaagi sa kaluoy sa Dios, nga inyong ihalad ang inyong kaugalingon sa mga buhi nga halad, balaan, dawaton sa Dios, nga mao kini ang inyong nga gakaigo nga pagpangalagan. Og dili kamo magpahiuyon ining kalibutan na apan hinuon kamo mausab pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna aron inyong mapamatud-an unsa ang maayo o ang madawat nga og ang hingpit nga kabubuton sa Dios. Meaning to say, ang follower ni Jesus Christ should live a life nga kinahanglan malipay ang Dios, no? Kay gihatag nato atong kaugalingon nga buhi sa Dios. Ingon nga balaan og mga usab mabag-o ang ato mga panghuna-huna.
Unsa pa gyud? Si Jesus Christ mismo nag-ingon sa John 17:15-16. Mao gyud ni iyang prayer ni Jesus Christ, no? Mo ni iyang prayer nga makita nato nga naka-record sa John 17. Ingon siya diri, oh, Christ prayed, I do not pray that you should take them out of the world, but that you should keep them from the evil one. They are not of the world, just as I am not of the world. Si Ginoong Hesus nag-ampo dito sa iyang amahan sa langit. Ingon siya, wala ako nag-ampo kanimo nga kwaon mo sa kalibutan. Apan, unta, ikaw amahan, magapanalipod kanila gikan sa kadautan. Kay dili sila taga-kalibutan, sa mga ako, dili iya sa kalibutan. So meaning to say, naghangyo si Ginoong Hesus sa iyang langit nung amahan nga ang mga katawhan niya, bisan pa naa sila sa kalibutan nagpuyo, apan unta ang ilang mga kinabuhi, mga usab. Kay dili di ay ta destinasyon diri sa yuta, mga kaigsunan, mga kaigalaan, dear viewers, we are destined for heaven sa mga si Ginoong Hesus. Dili siya gikan sa kalibutan kundi sa langit. So how can a Christian be born in the world and separate from it? How should a Christian lifestyle differ from that of the world? So ang pangutana, paano man ang saon man sa kakristohanon nga niya siya sa kalibutan apan mas separar o malahi siya sa kalibutan? Paano ang usa ka estilo sa pangabuhi sa usa ka kristohanon nga lahi siya sa kalibutan? Yes, kita naas kalibutan, apan ang hangyo ni Ginoong Hesus nagaampo sa samahan nga malahi unta ang atong kinabuhi, atong kinaiya nga iya sa kalibutan. So, tan-awon nato ang kinabuhi sa kalibutan. Atong tan-awon ang kinaiya o ang kaluwasan. Okay, nato picture dira, no? Na babae diya nga title diya vice. O makita mo na mga bisyo. Na babae nagapanigarilyo. Naapoy mga cards, okay, sugal, inom, droga, o hudyaka. So, mauna ang iya sa kalibutan. No? Unya, mauban ni ang kinaiya nga sumulunod ka sa Diyos, ngayon ka Christian ka, nga gapanigarilyo ka, no? Gasugal ka, gainom ka o makahulubog, gadroga ka, or gahudyaka ka. Okay? So, ato ako nung tan-awon. Kaya ba ni garilyo? No? Daghan na kayo mga pagtuon nga ang pagsigarilyo mga kaigsuunan makadaot. Kaya nga no, sa sigarilyo doon na di tabako. No? Ingon dire, tobacco is a slow poison that has a harmful effect on the physical, mental, and moral powers. At first, its effects are hardly noticeable. It excites and then paralyzes the nerves, weakening and clouding the brain. Those who use tobacco are slowly committing suicide. Okay? So, sa ko, no? Ang tabako, mo siyang hinay-hinay nga mga hilo na nagahatag o makadaot ng epekto sa ato ang panglawas sa atong panguna-huna, bisan pa sa pag-ila sa maayo o sa dautan. Sa una pa lang ang pagpanigarilyo, makaiota nga, wala may epekto. No? Kaya nga, no? Manigarilyo ka, ma-excited ka. Apan, sa ngadto-ngadto mga kaigsuunan, mga viewers, friends. Okay? Sa ngadto-ngadto, ang kanang excitement, ma-paralyze, makadulot na siya o paralysis ato mga kaugatan. Unya, muhina ang ato ang mga paminsaron, ang atong utok. No? Kaya nga no, ingon dira ang tabako, maunit ang pagsige gamit sa tabako, ingon ta nga, hinaamat-amat ni mo patay ang imong kaugalingon. You are committing suicide slowly. Okay? So, unsa man na asa tabako, no? Unsa mga apektuhan de anak kung manigarilyo ta, no? Rest from smoking. Smoking can damage every part of the body. Kani manigarilyo ta mga kaigsuunan, no? Sa garilyo ta kanang pinalit nato sa tindahan o maglikin baron, basta na tabako, ingon diri maka-cause of cancers, maka-cause of chronic diseases. Okay? Kung cancer, tungod sa tabako, naay gi-cancer sa ulo, naay gi-cancer sa liog, naay gi-cancer sa baga, naay leukemia, naay cancer sa tinai, sa ato ang estomago, no? Sa kidney, sa pancreas,
sa colon, sa bladder, sa cervix. So, ang sigarilyo, makadaot gayud siya, kay daghan siyang mahimo nga mga sakit nga makakos og cancer. Sa pagyod, mga sakit nga mga grabe, stroke, blindness, no? Blindness, mabuta ka. Gum infection, kana itong mga lagos, madaot. Aortic rupture, ito ang heart. Okay? Heart disease, pneumonia, hardening of the arteries, na mugayag ato ang mga ugat sa itong kasing-kasing. Then, chronic lung disease and asthma. So, ang atong baga, no? Maapektuhan, may tunay sakit. Reduced fertility, na dili na makapanganak. Then, hip fracture. Dunay study po, dunay pagtuon ng ilahang mga bukog sa ilahang batang na unsa man sila na bali na fractured mga kaigsuonan. Okay? So, smoking leads to disease and disability and harms nearly every organ of the body. So, ganiya, nakita nato nga halos tanang organo sa atong lawas maapektuhan sa pagpanigarilyo. Smoking causes, sa akong gingon, cancer, heart disease, stroke, lung diseases, diabetes, and chronic obstructive pulmonary disease, na gitawag na sa mga sa shortcut, no, COPD, which includes emphysema and chronic bronchitis. Smoking also increases risk for tuberculosis, certain eye diseases, and problems of the immune system, including rheumatoid arthritis. So, parting daghana di ay mga kaigsunan ang mahatag nga sakit tungod sa pagpanigarilyo, mga kaigsunan. Naapoy uban, wala na ni garilyo. Apan gahaklo po sila o unsa aso gikan sa taong nanigarilyo. Gitawag na siyang second hand smoke. Nang wala ka panigarilyo, pero na taong ka panigarilyo, mahaklo nimo ang iyahang aso, so gitawag ng second hand smoke. So, kani pong second hand smoke, makahimo po siya og sakit sa atua. Unsa? Stroke na, maparalyze po ka. Lung cancer, coronary heart disease in adults. Children, kani yung mga bata exposed sa sigarilyo, mga kaigsuunan, no? Na ay mamatay lang ang bata, sudden infant death syndrome. Then acute respiratory infections sa baga gyapon, mga kaigsuunan. Bisan pa ang middle ear kana ato ang itong dalunggan, ama na di ay kanang kuan sa sulod sa itong dalunggan na maapektuhan po. Dayon severe asthma, respiratory symptoms, and slowed lung growth. So, makaapekto sa hinay nga pag-develop, pagtubo sa mga sa baga sa usa ka bata tungod sa second hand smoke, mga kaigsuonan. Okay? So, maoto ang sigarilyo. Daanin na po ta sa ilimnon. Drinking alcoholic beverages. Kaning pag-inom sa mga alcohol nga mga ilimnon, mga kaigsuonan. Okay? Ingon diri, alcohol is one of the most widely used drugs on planet Earth. Pak mo na. Common kayo kalabanan nga droga mauni ang pag-inom og alcohol. It has devastated untold millions. Not only does it hurt those who use it, but it exacts its toll from society in general through broken homes, accidental deaths, and poverty. Mga kaigsuunan, no? So, ang kaning ilimnon nga makahubog, daghan kaayo ang istorya ni ini nga naapektuhan minilyon ka mga tao, no? Dili lang nato ma-record jud kun pila, pero ang dili lang kini nga nakaapekto sa naggamit ini, apan usab nakaapekto sa ato ang sosyudad sa kinatibukan. Pinaagi sa pagkaguba sa Pinoy-anan, mga aksidente o kapobrehon. Pobre na, hubog-hubog pa. Instead ipalit og sudan og bugas, ilimnon ang gipalit. Mauna nga magtiayon, labi na hubog ang bana, mag-away, mga kaigsuunan. Mo resultas pagkaguba sa panimalay. Okay? So, kung atong tan-aw gyud, no? Kung unsa ang 5 kadagko nga epekto tungod ni ining saman makahulubong nga ilimnon sa pamilya. Number 1, damage family relationship, no? Tungod sa alcohol, tungod sa pag-inom hubog-hubog, naguba ang relasyon sa pamilya. Kaduha,
ang mga bata na pasagdan, neglected children. Number 3, domestic issues. Ang violence nga mahitabo sa sulod sa panimalay, kay mahubog ang bana, kulatahon ng asawa, kung mahubog ang asawa, kulatahon ng bana, pati mga anak. So, domestic issues. Unsa pa gyud? Drain family finances, mga kaigsunan. Tungod kay sa paghubog-hubog, ilimnon ang paninapi, instead of palit og mga kinanglanon sa balay, igamit sa paghubog-hubog, mauna nga mapuraot ang pamilya. Okay? Then, physical and mental health issues. So, ang mga asawa, kulatahon, violence. No? Dayon, mo resulta usab og kalibog sa ulo, mauna nga may mental maapektuhan ang mental health sa usa ka tawo, mga kaigsuonan. Okay? So, unsa pa gyud, no? Kaning damaged family relationships. Unsa man ni siya? One way in which alcoholism affects families is in damaged relationship. Families of people affected by alcohol use often struggle to create strong emotional bonds even within their family unit. This starts with the parents, no? Okay? So, ang pamilya maapektuhan sa alcohol, nagpakigbisog ni sila, no? Nga unta ang ilahang relasyon maglig-on, no? Unya ang ilahang pagbati sa usab-usa malig-on. Kay ngano, kinahanglan man gyud sa sulod sa pamilya. So, it starts with the parents. So, in addition, people battling alcohol tend to lie about their condition, minimizing its effect on the family. This destroys trust and makes it difficult for other family members to build strong relationships with the individual. So instead nga malig-on ang pamilya tungod sa alcohol, mga kaigsuonan, maunsa na ilang relasyon, mga guba, no? Mawala na pagsalig, ang usag-usa, nya ang bana abi mamakak na sa asawa, sa bana, ang mga bata mausab. So, unsay may tabo sa pamilya, mawad-an og salig sa usag-usa. Lisod na kaayo tukuron ang usa ka lig-on nga pamilya tungod kay maguba na ang ilahang mga relasyon, mga kaigsuonan. So, mauna, usa sa epekto sa alcohol, guba ang pamilya. Ikaduha, ang neglected children. Mga bata na kinahanglan atimanon, so kay ang ginikanan o amahan, wala na panahon sa mga bata, kaya tuwa na lang sa botilya, tuwa na lang sa barkada, ang mga bata mo sa man sila maapektuhan. So, ang kaning mga bata, no, children of parents who struggle with alcoholism are at higher risk of cognitive, behavioral, and emotional problems. So, ang mga bata nga mahimong biktima sa bisyo sa ilang ginikanan, maapektuhan ang ilahang panabot, ang ilang kinaiya, o ang ilang mga pagbati. Sadly, parents who are struggling with alcohol addiction are often neglectful of both the physical and emotional needs of their children. Mga kaigsuonan, amahan nga palahubog, mapasagdahan ang mga anak. Inahan nga palahubog, mapasagdahan ang mga anak. Okay? O ang magtiayon mismo, they neglect each other. Okay? So this leads to serious developmental issues for the kids. So ang makaluluoy ang mapiktuhan ang mga bata. Kaya ngano, maguba ang ilang normal growth and development. So ang usa ka bata, magtubo siya nga malipayon, magtubo siya normal, mga kaigsuonan, sa usa ka environment nga ang ginikanan, wala untay mga bisyo. Para maganda ko ang bata, useful, happy sa ato ang society. Ang ilang emotional development, importante kay mga. So kung ang ginikanan, dili maayo, o example nga ginahatag sila mga anak, makaapekto kini sila panghuna-huna, sa ilang kinaiya, bisan pa sa ilahang mga pamatasan, mga. Okay? So, unsa man mga problema na maatubang sa mga bata tungod kay ang ilang ginikanan gagamit og alcohol, no, alcoholism or may addiction na sa alcohol, anxiety and depression. So ang mga bata doon na kanunay sa kalibog, doon na kanunay kabalaka, unya ma-depress sila ba? Kaya bitaw dili sa nila pirmi malipayon. Okay? Nya poor emotional development. So minus ang pagtubo sa ilahang
pagbati, no? Kaya ang tao doon ay different dimensions, emotional, mental, spiritual, okay? Physical. So, dapat kani mutubo, mo develop, mo grow sila mga kaigsunan. So, kung maunay maatubang sa mga bata silang panipalay, kailang ginikanan, addict sa mga alcohol, mga kaigsunan, ma-affected ilahang pagbati, no? So, they will have difficulty with intimate relationships as adults. So, dili sila kabalo mo handle sa ilang pagbati towards other people kung madako na sa sila. No? Okay? So, a tendency to be dishonest. So, kani mga bata nga nagdako sa usa ka panimanay nga problemado tungod kay ilang ginikanan, unsa sila gagamit og alcohol, mahimo silang mga bakakon nga mga bata. Academic problems, nugbo performance sa ilahang pag-eskwela. Muna nga ang bata magdala nila as much as possible help sa bangi ko kaigsuunan mga dear viewers. Okay? Then another problem tungod sa alcohol, domestic issues. Ang tao nga naa na ulipon sa alcohol mga kaigsuunan, violente. Gamay ra problema, paka na dayon mga kaigsuunan. Ilahang unsa, ilahang epekto ni anak dili maayo. Instead nga sober sila, kalmante sila, mainiton ang ulo mga kaigsuunan. Okay? So, people battling alcoholism insult their family members, manipulate them, or humiliate them. These are all forms of emotional abuse, mga kaigsuunan. So, kanikuno mga tao nga nagigbisog sa alcohol, binagmahubog, o naingon nga impluensya sa aqua di pataranta, kung sa'y mahitabo, ilang pamilya, mo'y mag-suffer. Sulto, manakit, pakaulawan, o unsa pa diha nga mo resulta o gitawag og emotional abuse mga kaigsuunan. No? Ang pagbati sa ilang pamilya, ilang maabusahan. Because alcohol use lowers their self-control levels by affecting cognitive and physical functioning, people who drink are more prone to acting violently when frustrated. So, ang tao di ay nga magagamit og alcohol mo panubo kini siya sa iyahang power nga kontrolon iyang kaugalingon. Okay? Unya, di na siya makauna-una maayo. Bisan pa iyang mga physical nga paggiyo-giyo, no? Iyang pagliok-liok, di rin niya makontrol. Unya, dali kayo siya may mong violent. Dali siya ma-agresibo mga kaigsuunan. Dali masuko, dali manapat, no? Dali, basta tanan, dali ang iyahang aggressive behavior is very strong mga kaigsunan. Dali po ni siya ma-frustrated. Kaya ma-frustrated siya, mauna ma-violente siya, aggressive siya mga kaigsunan. Okay? So, another effects alcohol mga kaigsunan, drain family finances. Muna akong giingon, instead ang kwarta ipalit o pagkaon, sudan, gamit sa mga bata, mga needs sa bata, pag-eskwela sa mga bata, gigamit sa alcohol. So, naunsa man ang ilang paninapi, na minus mga kaigsunan. Okay. Kaya na minus man, mauna nga ang pamilya magubot mga kaigsuunan. Okay? Gubot. Kaya nga no, pag sweldo, instead nga mo palit dito mo, palit og nindot nga sudan, tuwa, nag-inom-inom. Ya, kana namang inom, labi ng ibarkada pagting lamia. Ya, dili na makabantay nga ang sweldo, dako na og nabawas. Ya, og mahubog na, katong sweldo nila, as pitaka, labanan mawala. Kaya wala na may panimuot. Di ba, mga kaigsuunan? Kana nakaagi og gahubog, wa na. Yan ang guli sa balay, wa na kwarta, defense mechanism naman, papangita sa asawa sa kwarta, pula taho na lang ang asawa. Dili maayo mga. Dili gyud maayo, no? Na minus pa iyong kwarta, na drain out pa, sa nahubas iyong kwarta tungod sa ilimnon, na nakit ka pa, sudan kang problem. Okay? So, mauna mga kaigsuunan. Ikalima, physical and mental health issues, mga kaigsuunan. Okay? So, finally, a battle with alcoholism affects the physical and mental health of most members of the family. Tanawa ra mga kaigsuunan. Ang tao nga naulipon sa ilimnon, maapektuhan ang physical o ang mental, panguna-una, no? Sa mga membro, kalabanan sa membros pamilya.
The individual fighting addiction will deal with physical health issues because of the impact of excessive alcohol consumption. O na mga kaigsuunan, tungod kay sobra-sobra ang paggamit o pag-inom, no, sa mga makahubog ng ilimnon, no? So maapektuhan ang iyang panglawas, maapektuhan iyang panguna-una. No, nabalaan ako mga kaigsuunan, nila na ako ilayo nga istorya. Kaning kaliwat sa kumbana kay Maulagi, nas kalibutan, naagi suod kay ang kasing-kasing pamilya niya. Ang ginainom tayo sa buntag wa pay pamahaw. Ang kanang bitang 4 kantos, kanang tanduay, kaigsuunan. Wa pay pamahaw kay dili makainom mga kaigsuunan, magkurog-kurog. Namatay sayo pa. Okay? Niya mahubog na ra ba to siya? Usa ka tong usa iyang kuan. Tools kasing-kasing di ra to mag-wild. Pero katong usa manghasik mga kaigsuunan. Patay na silang duha mga kaigsuunan. Okay? So, unsa may long-term health risks, unsa may mga delikado nga mahitabo sa usa ka tawo nga naulipon aning gitawag og alcohol addiction, no? Over time, excessive alcohol use can lead to the development of chronic diseases and other serious problems including high blood pressure, heart disease, stroke, liver disease, and digestive problems, cancer of the breast, mouth, throat, esophagus, liver, colon, and rectum, weakening of the immune system, increasing the chances of getting sick. So, ang alcohol, daghan sab siya mahatag nga sakit. Okay? Sama-sama sa sigarilyo ganiha. Pero kani mga long-term, kani mga kaigsukan, kaya nangamatay sa tungod sa sakit na nadulot sa alcohol mga kaigsukan. Kaya mo weaken maguna ato ang immune system mga kaigsukan. Okay? So these are most often the result of drinking and include the following. No? Tungod sa pag-inom-inom sa alcohol, adunay mahitabo nga mga disgrasya sa salakyan. Mahulog, malumos, masunog. Ya, doon na pa violente, no? Uban mo himo og suicide or mag-homicide sa ato pa magubot di sa panimalay, patyon ilang kaugalingong pamilya. Ya, sexual assault, no? Mang-rape, mangharas, mangmolestya, and intimate partner violence. So ilang mismong asawa bana grabe mo suffer mga kaigsuunan. Alcohol poisoning, a medical emergency that results from high blood alcohol levels. So, tungod sa pag-inom og alcohol, motaas ang gitawag og alcohol poisoning. May mahilo pud ta mga kaigsuunan. No, niya ng alcohol nga atong ibutang sa ato ang lawas. Okay? Then risky sexual behaviors, including unprotected sex or sex with multiple partners. So, nahubog na, wala na panimuot. Kinsa na lang, latira pasagan. These behaviors can result in unintended pregnancy or sexual transmitted diseases, including HIV. Kung babae o lalaki nga mahubog na gani, wa na panimuot, bisag kinsa na lang, latira pasagan, mauna nga magmasakit sa mga gitatawag nato sexually transmitted diseases mga kaigsuunan. So, ugma ato ipadayon mga kaigsuunan, unsa pa ni ang resulta tungod aning alcohol. So, kita na to, unsa ka damaging makadaot ang paggamit sa alcohol mga kaigsuunan. Pamilya, panglawas, pangutok, okay, atong pangwarta, o ato ang panglawas. So, duha, atong gitakol karon sigarilyo ug alcohol nga both kini sila makadaot sa panglawas. Pili ta makaigsuunan, asa ta gubon nato tong lawas kay nag-ingon ta nga Kristohanon ta or dili nato gubon kay Kristohanon ta. So mo ni ang Christian behavior ug ang worldly behavior. So ato ni padayon ugma makaigsuunan at tangin ninyo ang sumpay ni ugma po. Mag-ampo ta. Father in heaven, salamat ning maong topiko nga nagatudlo ka namo sa pag-amping sa among mga panglawas. Ang kinabuhing Kristohanon, amahan, mao sa among sundon. Kay kami, mag-ila kanimo nga kami Kristohanon. Dili unta kami masunod sa kalibutanon nga mga bisyo Ginoo sama sa pagpanigarilyo o pag-inom kay kadaot panglawas. Tabangi among mga viewers, hinaot amahan, i-share po nila sa ilang mga kaila, ilang mga hinugma, labi na kadtong na ulipon sa sigarilyo sa
ilimnon, Ama. Salamat nga ikaw mamaluluyon kanila ug kanamo usab panalangini nga kining maong platform, kining maong programa makalabot pa sa daghang mga katawhan. Aron sila Ginoo makahibalo sa kamatuoran, magkinabuhi sila Kristohanon diya sa imo. Pasayloa kami sa among mga sala, dinadayeg namo ikaw, pinaagi lamang sa among manluluwas. Amen. So, tomorrow, we will continue, dear viewers, and I hope to see you again. Good night!